na yung hilin eh. Nagsdilab na. Ag punuan sa kahoy nga. Nasablay sa kurinti na. Agkuan. Tagabuhi ko dugay kadyo. Haraning kanap na kadyo. Nantay mo kanay kurinti. Harang tagabuhi ko dugay man. Wala nasunog na. Bawa nila nga ang kurinti man na. Magsawag, nanay tubig ang makurintihan ta. Tita, pwede mo rin kayo makurintihan ta. Oo, ginawa ko, buhay ko harap mo. Nagsugri ko. Si Aiza na, ipadagana. Di ba kung kita mo kandani kayo? Ato na sa buwag tubig, hindi man takabot. Namnas pangpang. Naharap ang tagabuhi ko? Dugay man? Dugay ko lagi, dugay man. Bingis na nga, sabakan ko ng tubig. Nga, tubig kurinti man na. Di man nakado nga kuwan. Buwag agi po. Lakaw dagan ay. Inasugri ko ganing nagkado na daghan. Tumbag din na ron. Karap na kado. Bagpis isa. Grabe tagabuhi ko gaganihar gitawagan. Aw dia banda. Lah, ning kalat nagkadyo. Di ba nakadyo kurinti man nagikan? Puno na ito ka ng kinaunhan. May nagkaso-aso. Kanang ibabaw na nagkaso. Kau daliksian. Kaya masulog na taron. Hagdanan. Di lagi maabot. Abot. Tagkani babaw. Tabangon kay na ihus sa babaw. Dana. Aw. Oh, kaya niya abot. Buhi ko, mabay pag-abot. Hapit na nasunog. Buhi ko, bitaw. Buhi ko. Di kabot lang hagdanan. Kabot lang hagdanan. Di, saan yung kaon? Yung kakpan. Hala. Ano ka ang tubig so? Kaya basing mo labong wa na mo. Atusod ka pagkabo. Anong ngit-ngit na ba? Sabi ko mong ngit-ngit. Hulik siyan. Kasi mataban na siya. Gani laman karang. Dia tay bangus biscuits. O dia putay bau labas. Isda ora isda. Dia tay bangus biscuits. O dia putay bau Gasya jud. labas. Gasya jud kahoy. Dia tay bangus
Dari ada yang tato. Galindis. Bubuan mo so. Ganihan na dyan, siga-siga. Para nang jab-jab sa tubig ko na. Ampo pagkaliwan bro. Amo siga kay ma-short mo damot ka. Yung mga samot magpapalit ito. A few moments later. Sugod na ko putos. Agabanda ni order. Agabanda ni Suroy. Sang taga Suroy. Order bitaw sa tagiga sa saging. Magsugod na ko putos. Daghan-daghaning ang limugan karon kay matay sa saging. Ano ko yung mga botigang sigay soon. Aniran tading nahaman, wala nahaman ganiya kay burn out man. Pumamalag ito nagkagubot kay pagkahoy ito sa mga lapis kasada. Tumba. Nagsasa. Wire. Kapit na. Kana pagkayos. Babaw. Ang kagdian hinun ko. Birep na pinasagina. Gali magan naluto na anang ate lawan. Haling kaunon karon. Niwagan mo diya isay ganahan tagbang namres nangka sinang programi dadari suma nagdabos. A few moments later. Kaya naman ni pagkan, wala ba ni dati ni mo babes doy? Kaya ra ba ni kaon ni? Good morning. Sige pakali mo na bulinaw nay. Kan ka guni na. Nagsimod. Morning. Ang batang buhay. Dagdag nasa pa man kamo dako dalton. Ginoo ko.
Bantay, dako ka sumbagan ka. Bagan ka ni dya. Kay magbinad ka. Ato nang binad. Anak magsumbag nun. Nalagi. Hawa. Kay maghilam-hilam para magagdaw sili. Maghilam ta kang ayaw. Ayaw. Oh. Oh, day. Ito nang nauhadar ra. Kailan may rekis ang kitibuo. Okay. Sige pupakan. Dari. Hatag ng mamali. Himos na yung Be, masugot ka. Ato nang mamali. Dari. Florami. Flor, hatag ng mamali. Di ko magsilos man ko na nag-iaw. Daga na ka. Daga na, magsilos man. Magkisam na yung maghihigop mo na. Aw. Sa guli, sa Milo ma. Iaw. Dati sa guli pa Milo. Na nun, sa guli na gastos ka doon. Ning. Wag kayo nagmaylos Dalton. Na. Ning. Kuhaan sa niskwad. Hingad din na nay. Hingad di mo nay. Tawag ka nay, hingad di mo. Ito, nibulinaw. Nagkay mag-eat na. Tawag dito. Nibulinaw diya. Pwede ba kasi ba rin? Madugdog, ha? Sakay tanawan mo si. Tanawan sa namin. Dalton. Kitawa. Nailin na po yung nailin. Yehe. Masugot balik ang si Dalton na rin nanay. Paborito ni Sugot. nga potato banana. Muna lang dabong. Nailin na po yung nailin. Ante, walang kas banana ng gabong. Pero ha, mag-iba ng igyok. Kasi ka na igyok. Ang sa Di ba ganun? ang sa may lagi ang sa may gibutang sa dana. Patatas na yun. Banana na. Nagwag na eh. Tubig. Kabaw ng isda. Bibi, uy. Ang ganun eh. Di ama na mahal sa'yo na nailin. Hanggang sila. Sa David, kung ito si Ray, nangungutan na. Agaray. Wow. Labi. Galingan na panagbuli na sunod. Tanong na nay. Tanong naman nay. Basta ganayas igyok. Ang kipatilaw. Ha? Rami ba? Giluod. Lulu na lagi igyok. Igyok raw karot si sagol. Asan gipahuwadan? Wala kasuwag Gilbert Flor. Asan gipahuwadan sa mga carrots ug squash kay makahilos panit. 1 week na sila si kaon nagto. Ha? Rami? Kasi makatilaw nag-Gilbert ma. Hindi na mo kaag niluto. Gan wag di kana pagkandangan na diyan na mudak na. Hamdan sa una Gilbert. Basta panda ikaw. Dito na. Magluto ta rin tayo. Katawa sa ama. Na. Ilami kayo. Rami kayo pamahaw. Sa oras sa alas 7. Wala sa linig suman. Kaya may sirbato. Kaya naglaag-laag naman ni. May plano dyan nga. Ano dyan, yung galit naman. Pag alabot nila ang dugi ka, Jim. Wala ko kauban nila. Di ba silang doha? Mataligugan siya ko. Wala ko gapi. Ihangad na. Ay, wato tas pamilya. Katawa. Kansi ko to na. Naglaglaag, ha? Kamura des tatay. Ako, hindi ko dyan pala. Wapa na iwa pa na so ginaling po nga rice floor. Wah, dinang agra. Dinang nga rice ra. Sabihin din rin. Ay, kuha na ni rice. Patatas o. Sunod, bindiran ni bumungkos og bulinaw. Itaw, bulinaw buwad. Pagkano nagbukog na Hindi eh. ka lang bulinaw. Buhay tagtag. Ano pagkatay, nanay ngipon. Huwag kang rabis. Aburan mo na bulinaw. Nambi buwad bulinaw. Sa merkado. Parat na. Si Kamat na. yung sauna. Presko ra nang. Presko raw. Ang yung sauna kay binuwad matong bungkos. Presko. Ay, mamandiran. Ilutuon sa jakos nitin. Kuan, di apila ng bukod. Kay di pa man ipatilaw og asin ug asukar. Kay. Wapa na. Jagoda ko na siya pala nag-face pili. Diyan ang mudak dak ina. Na, Ano na, pispili ko na ija. kailan gusto na ako na? Mama Ali! Love you! Dalton! Kailan sila na ako? Ang siyang papa. Mama Ali! Dali sa family house mamahaw. Unsa ato naman yung utos siyang yaya. Manyapon to silang bay. Hapon na mami dito sa jang. Nagyaya. Mag-ibalag ako ni. Queenie. Iwas na pud bila Queenie. Kuha kay Uy, mag-ibalag ako ni. Lagi, nag-vlog. Nalipay. Kita ko sa vlog nila. Mama Ali! Ami lag di kalimot. Love you! Ang di kalimot man Queenie. Kailan sila na? Nakita naman ko ng Queenie. Lakol-lakol mo ko ng Queenie. Ako sa merkado. Miss Iris, kita niyo Ang dyan. kay si Elia kay Luoy man kadyo gi ubo. Wa may mudi man
Silbig di ba check up? Kasi nagda. Kabhak di ay. Ngita po pangita. Lima ra mo kuno isa ka stapler pero lima kita ka. Wala di putos, di ko ganan ko na. Tanos gabel kuno lima ra kuno. Terus agaw, ang pugunan na kita na. Taas. Daghan mag-imo. Taganaw. Mag stapler. Wait, wa ni step talaga. Kuan man din. Stapler mo? Kagaw. Mahilis na? Nga Flor. Ha? Ada may ubot sa nga nangangilo. Kagaw kuno to nga. Kung nato nylon na to imo. Nagaw lagi. Tumoy sa tinaing. Digestive. Kanang Kagaw go. Nga bitas Alam prami. na ba sila silang virus or bacteria? Nga bitas prami des pag nato sa hospital. Kagaw eh. Tuloy ko says either virus, bacteria or kanang taing ning bara. Hindi ito pamalibang. Mo din si Jackie di man nga libang pud. Mabutong tagtulog adlaw. Muntukan man. Di nga kay Oh di. Naali mo man eh. Nabo po naali di nga libang. May tubig yun. Hindi ka bunta dahil ng tubig. Murag tanaw ng ate Ali, di mo mo tubig kay wako kita ate, hindi mo tubig. Hindi hingin ng alin to. Bakit na Kay nig mga Pag ganing kanila sa di kina mo inom magkaon. mga alta. Si istoryahan. Nawa na. Hindi na mo. Ano mo na angken lagi. Wa ko no hala ko no hala. Hawa may no. Hala. Ayan na. UTI o ka na Iti ayo ka nang ngatos ka kuin eh. Wato mo ka masaglana, Flor. Bato kay grand check up. Ano sa man? So mo siguro to, nabibitan ako panasahan card. Bebe. Hala, nagkaon. Bebe oh. Dalton. Luto tagbi Flor Dalton. Hindi ko na wala na lang. Ayan na. Ali sa day. Nakoy pangtanan nimo. Musugot balay kag si Dalton anhing mama. Ngano man be? Ano magsilos man nga. Ngano magsilos man nga bibi man na, ikaw di man ka bibi. Aga naman ka mo ko. Di man ka magsilos kay bibi man as Dalton, ikaw daga na ka. Na, di maminaw. Masa man na paluwagan? Sigurado mga Parnilias daghan. Siyempre nga na dyan may bata. Kay. Kasi dahil, ano Dalton ang umabot yung din sa dapat kalsada kay mo. Kuha na si Dalton. Nga. Makailan na si Pero Dalton. mga sa kasi mga ada sila mga he, di na nagkaila nato. Ela ka realistic papanilig sa Dalton. Nga tama na. Flor gandan pa kang hamdan Flor wa. Oh, good. Nga tubre ka. Pila. Ano sa mga ka? Wa man to nakalimutan bisan 7 months ni uli ko nganhi pagbalik na. Bright ko kung bata. Brad gyapon ron. Nakailan ni mo na. Kay lagi ako sa Facebook, taas gyapon buhok. Bakuha ba? Si dumog mo tong isa. Hatag. Hatag be. Awa na. Hatag tun be. Pero Gilbert pagkaon to siya. Likas Taiwan. O Dubai. Pero naliwang na ito sa dalang. Sa po, Luto siya. sawa na ko. Hatag be. Awa na kailan na. Pwede naman dyan. May ginahanap to. Sa Dubai. Hi. Harap. Hi Dalton. Bulinaw. Hindi ka sa to. Hi, muad tumang ko. Ang sisa mo, ano rin nagsagat tuig nun. Bujog-bujog Ito naman, buwa bujag. Tawan mo na. Pila magkakabuan doon? Bunong. Ugma. Ala, silbans na. Tres pa. Patron na. Wala ka ron, Mansari! Hi. Happy 7 months, anak. Dubagay. Tres pa. Sibi na depog ko. Hala! 7 months pa. Pag 1 year si Hamdan, 1 year si Dalton, 1 year paghang tuli. Tiyam gan. Halaga. Di ba, kang pira po, 7 months gahapon, di ay. Anak, lagi nila nga. Abdo. Anak sa abdo. Anak. Hala. Hala, wahibaw, di na. Uy, Doon ang dahil tanan. una ko. Patro na nga gawas. Patro tapos ko gabi Ay, matres. 4 gabi Karlawan. 4 sa 9 sa gabi Gabi unas dalton. Kalas tres mo dalton ni gawas. Kasi di man ko gusto sa operating room. Dalton. Hala, di malimtan. Hala, di malimtan. Nung pala edad ni Dalton. O sa buling-buling kaya watay babes. Watay din tatay babes. Hindi na ni makaman pa. Sino man? Dia. Tubig ni danda ka. Ako pa. Nanay pa, di mo daw water. Iaw. Sana. Puli-puli dahil sa kaon. Usay malasahan. Gawas ng tatay. Hatag,
Ay, Basta di mo hila. Naman Basta di mo kita. tingog ni dyan mahila. Pero mo tingog at magawin ni dyan mahila. hirap na. Stilton. Ato bang katalon doon? Mahita. Mahadap na nung June. Makaniwang kuno gaba. Stilton, kan kagbulinaw. Mapun. Kaniwang gaba. Minta pa mi managat tamis na na yung ulo na. Nahitundan na bong napinog ah. Pwede man tundan dengagon po. Kumukag na kay masayang. Kaya ang daghana. Sama ni mo. Palta Di ta. ba og daghan ka adyo ba? Puro kaon. Kape bukaan. Palit naman kusmer kayo tagduha buhok. Sa duha ay na ka ang nagtunan kay magpundo daghan di man makurot malata. Nay buling sa ilong. Luto. Di lagi maapas. Mapas ko no kay pinabay pagkaang dalton gamay naman. Sa mukha agtundan kay dali ra man kutubon ron. Di mo mukha agtundan.